Ito kususan. Ang pasok po diterima, guys. Kasi po pimpin. Gaya ka na, ito po nahuli. Nakamay na ba si Dines, pero? Chopi. Halo, mana ba ate? Uri matali ka? Ay na matapipis na alis. Uri, ang ka naman dua. Wala ka na ba dua? Chalu. Kaya chalay. Aman, Gusto mo na yan sa... rawat. Tingga pula, babay mo, Arieng. Matipili atin, Paano ko? Sarahan. Okay. Ada mo na berbisa. Ati duta na yung orang atau dia bisa. Kami isi kayo orang itu nang tadi bero. Janda tadi ya. Di bisa apa ben bela dinga si Matadula. Jangan.
Tuyo